Matay gabi eh, bro, wa ko kita ron tuog, bro. Ano naman, bro? Kawatan lagi mong balay, lagi gikawat among TV og cable, lagi apil pang antina. Kay mao pre nahitabo to sa mga balay, bro. Kawat pod. Oh, asang cellphone og sigarilyo. Okay ra unta ang cellphone ra gikawat, ay lang sigarilyo kay importante kay to. Mayabag, mas mahal pang cellphone ko sigarilyo. Ah, makita ra man na cellphone yang sigarilyo lisod kay play mahal kayo. Bisyoso gini mo ag TV mahal ra bro ato eh. Taya. Kinsa jud ka no? Madakpan na ko to lagi magmahay kitong kawatan na gyud. Kawatan to nimo, bro. Puhon-puhon na. Palit ano na lagi? Kung unang ginang Bro, omo hinay. eh, ha ka, bro. Gikawatan ko gabi, akong hiniktan nawala. No, di mo kalingis mo nga di mo kami nagkawat. Sa may labot na mo nakawatan ka nga, nakawatan man pud me. Ha? Gikawatan pud mo? Sus, gabi lagi, bro, kapitag na ko sakpang kawatan lagi, bro. Sus, paggawas ang portahan, mo gid kita na ko nga. Puti siya sanina. Matay buang nga kinsa jud kaning kawatan, bro sa? Oh, no, di mo kalingis ko kawatan mo gani ko. Para tayo ng mga kawatan na Bro, kawatan pud mo no. Oh, Oo, kawatan gyud gabi, bro. Ikaw, bro, kawatan. Parehata. Lipem ka. Malipay ka. Lipay. Kawatan man sad ko. Nya kawatan ka, malipay ra ka buangon. Daghan na ta. Unsa man pud gikawat sa imo ha, bro? Tap lagi gabi gikawat lagi sa kuha lagi, bro. Nya, hapit pa gid ako kit eh. Kaso lang natug, nakatulog lang ko. Grabe naging daghan na rong kawatan sa tuwa eh. Bro, na ako gidudahan, bro. Pero di lang ko sigurado yun. Eh, si Ampong akong gidudahan. Ay pag inana, bro, ay nang inana sa ampong, bro. Eh, bisag inana na, bro, no. Inana ra ba gyud na siya? Ila dudahan. Good kay sa ato amang gikawatan si Ampong rang ilaharang balay wa kawati. Okay buanga. Sakpan lagi ko to clip. Uy, uy. Patay ka, kawatan ko gabi eh. Naparehata. Mo lagi, bro, nakita na ko kinsa nagkawat. Kinsa man, bro? Nakaputi man to. Ah, basi wait leader siguro to eh. Ito wet leader kay nakaputi man. Pero ay, ang noon, duda na kinsa? ko si Ampong gito. Si Ampong. Ampong gito. Ano na kayo mga si ampong, bro? Yang lawas ah, gamay man kayo. Si Ampong ito, si Oh, Ampong. yang tintin gam. Sus, daan pa jud lagi ko. Si Ampong jud lagi. Pakitaan lang ko sa Ampong lagi. Sa mo, bro? Putlang Sa man gina nimo? ko nag Ayaw lang niya ilabto si Ampong kay wala mo ta ebidensya. Mujud, mujud. Ikare ni Ampong ato sila pangutan sa sakto nga pamaagi. Tama gina. Lah, si ampong, bro. Sa managan ta. Sa, ano managan mo kita we kawatan. Oh, kawatan. Chill, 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 chill. Bro, eh. Relax, relax, relax. Bro, ano ka, bro? Oy, bro, taman. Bro, pagabi bro, kawatan jud mig tanan. Ikaw, bro, wala kawate, bro. Oh, mi kawate, bro. Iba nga ikawat lagi akong iniktan gabi, bro. Buang nga gud. Bro, nakitaan ako ang kawatan. Puti ko si Nina. Eh, Patay ka to kung iniktan, bro. Mahal lagi sa palit na ko ato, bro. 30 mil palit na ko ato. Pero, sige na lang, bay. Migo man ta. Bayaran to 200, bay. ay, 200. Sa 200 ba nga? Nakadaot na to? Oh, kadaot. Ikaw gina nagkuha. Ah, Ah, Grabe jok-jokan ra gani ano? Ito ko ba? Joke joke. Ako por joke, Bro, akong laptop gikuha gid gabi gid. Oo nga. Siyempre na to mo laptop, bro. Apple. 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 Dito makawat bro kay Nati password. Nati password noon. Ano natin password? Oh, So unsa may password nimo ato? Marky Guapo. Marki Marky Guapo. Marki Guapo. Buang nga mo mahal. Di mo ka ikaw nagkuha, bro? Dili ako. Ah, joke ra siya. Oh, ano? Buang ano? Buang. Sabi ba? Eh, uli na to akong kami. Bahala na tong cellphone. Iuli na sigarilyo kay mahal ka sigarilyo ron. Di mo siya nagkuha, god. No, tingmo no. Grabe to, ha. Grabe yo nga mo. Di mo Unsa siya naman ito? Kinamot yung pattern. Dapat to yung pattern. Di sa to mo open og din. Bahala na ka. Oo, bitaw no unsa may pattern na to tay? Ano na eh. Ano? Buang ano siya nga. Sigarilyo, uli na sigarilyo. Ano to mahalan to ka cellphone. Ay, gid. Kato Ito sa bahay gabi balak ta kato. Bahay gabi gyud sa to pag abli mo, bro. Kakay mas Turkey na. Turkey. Oh. Wala mong akot katamong TV bugat ka na. Ikasay mo na. Kuan man good. Ang gabi eh, kay kuan eh. Bugat na. Ni sa gini ni kuan ko ba ni Eh, go ba? Di adto ko sa kamigo ba. Namuha mo lang ka. Wala mo ka guilty like murag ka guilty like, bro. Kuan man kay sa kainit lagi. Katubag dayon. Sa kainit mo bro. Ano Mga pagkatanong ka magkakanga. Magani wa ko among baka diha. Oh, naman baka mahala be bag ko pa eh. Mahala ra na. Na di, waya bantay ka. Nagsandal pa ng baka di, naputol eh. Naputol. Tibuangan ako sa dapitang baka ninyo. Di ay, nah. Di mo kay kinagawat. Di mo kayo ginagawa. Ada joke, barkada ka tayo. Barkada, wala! Barkada, wala! Tubasa. Muna di. Pasak, pasak. Baka ha. Ay, mamuha lagi ka oy, lai istorya ra wala. Lingkod sa. Dili man kod kay kuan lang ba? Kabuang na, kabuang. Oh, kinakibawan ko sa inyo ang mga joker Pero di mo. ikaw, di ikaw. Di ah. Ala. Ano man Lain ko to no? Ambot na puka pero ani lang. Ah, kan maghiring-hiring ko ba no? Nya ako na ko madunggan kay ako lang istorya ninyo kay Kay dapat way kawatan rin sa atong lugar ate kasamok ba ng mga inano no? Samo. Ah, masamo kayo. Samukan gyud ka, bro. Samok ni mga Joke ra, bro. Dito tarong lagi. Samukan kita na. Samukan kita. Samukan kita, bro. Ako sa tita manguna rin niya. Kuha na manguna gud mo kanang mga sige na kay. Uli atuli uli na. Kana na pa kay manihon lagi niya manihon. Ngawat ka daw. Ah, sige. Ngawat ka daw. Sa mga Atay matugo kay wa Ah, ko to atog. gabi eh. Ah, nga naman. Nakala ko gabi no. Ang katusok amigo. Sinangawat ka gabi. Ah. Jokera ni Joke. Ah, di na kay. Bro, di, ikaw. Di ah. Ah. Ano ano? Kuha ko to si unay. Okay, una eh. Amigo ko ta. good. Wala Joke gid ra, bro, joke ra, bro. bahay lagi. Gipili siguro to. Kuan man bro. Kay Magandang balay na mo kay kanang grabe kay nag security. Laki kayo. Oh, kuan na kanang mata pa ng security na niya. Mata to ni muta. Oh, ano gato na yung muta ba? Ay, pabawa po. Ano? Ano nabuha gud mo? Sige na yari sa ko eh, ate kapuya mo ninyo eh. Di man gyud ikaw ka. Sige, sige. Mga naging parada mo kabalaka kay Oh. kanang mag kanang kuan ko diri. Ay, masakpan ka na to ang kawatan niya. Oh, lagi. Ako masakpan yung kuwatan ni O sa masakpan yun naman, bro, dakpay mo ko galingon, bro. Joke. Ay, buwa ka. Gila, gila, gila. Basta ay. Ah. Kadudag mo si Ampong yun ang kawat. Mura guilty no. Buwang buwang. Klaro kasi ampong gid. Ilan guys. Ako sure jud kung next target niya ang baka na mo. Lagi sa man kanay imong baka, ato na ipaon. Nya ato nang hupan. Manghubot ha. Oh. Si ampong atong hupan dili ang baka. Oo, dahil tana tana tana. Sige, kuya mo di bilhan mo. Sige, sige. Ang ganda ko to ka ali. Uy, uy. Duda jud ko berkari gitu agi dan buang. Sure jud kung mao gani next niyang kawaton. Munghupo ta diri kay. Alam mo kayo bilang sa bro. Alam ko bilang sa kay kita madapat sakpan ta dire. Si mulibang ka ng buang ka. Upo mo kay bis mo makitaan tanin ampong. Mupo ba? Ano na eh, hilom ko na mo dabi. Kining baka murag lami kini baka. Psst, grabe puti at paa. Kawatan ka ha? Oh! Usay mga awat! Ako ra man itugway! Pagkauam na tao magbuhig baka di mo kiba manugway! Kiya tong daon nyo! Like to take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rock slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary. For